So day, gusto lang nako ipanghambog ang akong outfit karong adlaw, no, ay please lang. Bitaw day oy, gusto lang nako na ipanghambog ang akong bag nga akong gidala-dala karon. Kay kani man gud nga bag day no, dili siya pricey day no, pero grabe siya kailigan. Bahalag dili kanindutan ang imuhang dress ani day no, pero madala ra sa imuhang bag. So kani day nga bag day no day, mao day ni uso karon nga bag. Mao ni ang lang ginatawag day nga basket bag. Og leather glossy di ay ang material nga gigamit ani. Og ang design sa dani nga bag day no day kay mara siyag panit sa crocodile. Kay ako man gud day no, dili ko mahilig sa bag day, pero karon day naka-appreciate na jud ko kung unsa ni kanindot ang bag sa kay Tina. Mao na day mo katingala diha day no, ug ngay mag-agi-agi sa ako ang tungod ba. Kay lagi naman ko sa mula ni mga panahonan no. Kay lagi basta nang tagkwarta day no, mas kinaasa ta pwede mo trabaho ani, ay please lang. Bitaw oy, nindot kay ni sa tanan ang bag day sa kay Tina. Ug kani sad nga bag day no day kay daghan kay kag pwedeng masulod ani. Mao na diri jud ako ni siya giplex sa mall ba. Kay para day ma-appreciate jud ninyo day no day nga nindot ay kaning bag nga akong gidadala. Pero ang ending ani day no kay daghan kay nananaw sa kuha oy, ay please lang. Pero inani man jud ni day no, wa man koy choice ani day kay mao man ni akong trabaho. Mao nang daghan kay nananaw sa kuha day no ug nag-unsa ko da day no nganong nagpusing-pusing ko ba. Sa mga nagtan-aw bitaw na kuha ni day no, hunahuna siguro nila ani ba marakog tala oy. Kay lagi ba napahambog-hambog ko sa kumbag ani padulduol sa kamera, please lang. Bitaw oy, naamis ko sa design sa bag day no ug sa kanindot sa bag ba. Kay lagi day imadam jud kanila day no pag magbitbit nagay ka ginani kaninduta nga ba. So kani siya nga bag day no sa kay Tina day is dili ni siya mahalon day, pero grabe siya ka elegant.